Hello mga ka-listeners, good evening. Ugang oras, alas 9:41 sa kagabion mga ka-listeners, no? Nya kini itong upload way siguro mayroong taog di mo wala data ron kay alas 9:41 na ba nya dugay ang pag-upload ba. Mayroong ta no, di ni mo wala ron. Makadlawunan ni or babuntagan na pod, may lagdi babuntagan. Kay masamot kailangan ang pag-upload mga ka-listeners niya. Kuan ta kadlaw no, pila na kadlaw na kalabay, duha na ba tulo na ba subayan ako balik be. Pila ka adlaw tang tulo na duha ka adlaw na 3 days and 1 hours ang nakalabay sukad sa itong pag-upload. Di pa tantong dugay mga ka-listeners kay pa man ta mabti og isang semana no. Ang kamutan lang nagpaload ko bago-bago paghapon na to. Naon sa ba ni-expire man dayon ang yung 8 gig bonus maro po na yung kuhan ba dali kay expire di man magamit hinon pa bonus og 8 gig di na magamit kay expire dayon pagkatoy-toy ni klak mo din nakabati og kuhan ba kanang dili unlimited unta pod hinay man pod ag talk and text wa gyapon bitam ko tong unlimited mga ka-listeners kay kuan kanang dili bitaw kang babalaka og mahurot ang data kini kay di man po ko ganahan magpa-load sa unlimited kay hinay man bugay dire peting hinaya gud no sige lang kog balik-balik ninyo pasabot mo na nga pay balo na udaan sa di ganahan og vlog no ditsos drama mga ka-listeners no kay arong di ko magbalik-balik na kay kuan lagi dili ganahan ang uban sa tong yaw-yaw no nya balik ko na ko pasensya kay dugay ta ka-upload kamo na lang mo sabot mga ka-listeners kay saon man makahurot-hurot mo pud load na nako hindi na kumingog nato nako kahurot-hurot ang load mga ka-listeners no pero arang-arang na lang kay di na ta maabtan og isang buwan way upload kay ako mangipanikamutan nga kasi kapi-kapi ni kamot niya po maka-upload. Mao man ako ang kuan saad nga humanon yun ako ang drama nga akong nasugdan. Ang una nang ga-comment si MG si Roma. Thank you idol, ako'y nakauna ang view. Salamat no si MG si Roma, jud una naka-comment aning part 40 no sa ako imo bang higugmao no nya gisundan ni Lilibet is Bakulaw, ako si Cancer, hihi. Updated yun sila, no? First og second yun ba? Salamat, no? Gisundan ni Kuan, Charlie Bordan. Sir, Subaya, Sir Agisin, kung nga link. Kung may link, lagi. Kung may link, Charlie Bordan. Si Rian Luwagi boss dyan basi na kay ikaw ako sa kangit-ngit layam wala jud ko ana Rian Luwagi no ang hinumduman ako ning ikaw ako sa kangit-ngit kay salida mo ni sa una sa kadahapon ba tong wa pa mauso ning kuan pa to mga Bisaya nga salida bitaw sa Cebu sa una ikaw ako sa kangit-ngit mo akong hinumduman ba ani mo gi request ba no? Pasensya kay Rian Luwagi kay wala ko aning imong request no. Si Samuel Tulibas tama jud idol namina sa Digong Kanto Boy. Salamat Samuel Tulibas no nya. Jocelyn Infante salamat Lods with tulo ka heart no salamat kayo. Geraldine Dimyar salamat musing way sa payan. Si Chiriluha, hi idol, salamat makapaminaw na po mi shout out sa akong manghod diha sa Panabo New Visayas Chris G Saldania nga iyang bana. Shout out diha sa shout out diha sa imong manghod no, Chiriluha. Diha sa Panabo New Visayas Chris G Saldania, shout out no. Nga iyang bana. Salamat Chiriluha. Og si Miles Ramos, thank you dol isang adlaw og gahapon hasta ganinang buntag sige kog visit sa imong channel og nana ba nyo upload haha sa wakas na jud
Buwak na salamin sa dol, next salamat with heart. Salamat kay Miles Ramos, no? Salamat sa iyong pag-atang no, sa drama. Pasensya kay karon pa ta nakasumpay. Ang buwak na salamin pud ako pang itrabaho, na-copyright lang. Mo nang sige ka copyright ba mo na akong gibalik og edit. Mo to itong isunod ron. Mag-intro vlog ko para sa buwak na salamin, no? Lerma Suzuki. Tinuod na sir dyan, kinahanglan nasa tunga ang Ginoo kanunay aron natay kadlukan ang pingan gid ato ang gugma ilabi na sa mga magulang with lokat. Salamat kay Lerma Suzuki, no? Tinuod jud sakto ginang imong gikuan, no? With ka heart. Ang pingan jud ang gugma. Mga anak mag-igugma sa ginikanan, no? Kay naara ba na sa 10 commandments, no? Kanang tahura ang imong amahan o ginahan aron mo taas ang imong kinabuhi, no? Mo na sekreto mga anak. Mga anak, kung gusto mo mutaas ang inyong kinabuhi, tahura ang inyong mga ginikanan. No, mo na sa 10 commandments sa ika-4 ba itong nasugo na? Sa kanana, subayan ninyo. Tahuro nimo ang imuhang amahan o ginahan, no? Ginikanan ba? Mutaas ang imong kinabuhi na ay saad no, mutaas ang imong kinabuhi. Diyan mga anak ron kay mga musukol na maginikanan. Di na patuog badlungon, no, kay paeskwelahon na maguyab-uyab. Di ka human kay na home ikananay na. Mo na. Nya ba problema ang ginikanan imbis ning graduate na sila ng pag-atiman og bata. Mao man po'y binlan o naunsa mo na nakakita ko tong gipost ba sa ka vlogger, no? Ayang gipost ba kay di ba ilado man na si Cindy 5 man siya tawagan nga vlogger nga sikat ron. Nay nangayo ni og tabang kanang inahan man tingali to nangayo og panggata sa iyang anak, no? Unsa pang scholarship sa, no? Ning pangta si Cindy 5, no, nga kuan nga sa iya ganing kaugalingon wa gani siya maguna-una ug mag kuan siya og kanang manganak sa siya kay lisod ang panahon mo na nga giplano na ang daan ba kay lisod jud pag musoda gani kag yunana, no, dapat na jud kay plano nga imo siya ang atimanon balita gatas eskwelahon kay imo man lang gisudlan, imo nang obligasyon. Mo to nakaingon si Cindy 5 nga nganong sa ako man ta wa gani ko nag anak-anak kay lisod ang panahon. Ipasa na nako sa ako ang obligasyon unsa naman eh. Mo to ning comment si Cindy 5 no tong naay kuan atong naay nangayo ba yang gipangkahag tubag kay iyahan no obligasyon isip ginikanan inahan obligasyon ang pagatiman siya anak pagpa-eskwela ug mudako dili kay magsalig siya sa abi kay sikat siya nga vlogger si Cindy 5 buutan sa matinabangon abusohon sa pangayo sa uban, no? Nadyo nga na pod mga tao mga kalisteners nga kanang kuan musakay sa panahon ba, no? Murabag kung baga makaibaw siya nga nay gitabangan dito labi na tong pagmanahon sa linog ba to bagyo. Diba ning tabang mo to si Cindy 5, no, sa mga nabiktima. Pag nakita nga matinabangon siya musakay sa ning uban, no, mo comment na dayon nga ako pod bitabangi ko ingon ana, no. Murabag na ay kasina panghingampa nga nganong sila ra gitabangan, no. Ikaw kun na maigog linog bagyo unsa nag kuan jud ka di katabangan. Di ba ikaw nabutang sa sitwasyon ba? Ingon ana. Muna nga ang uban kay murag dalang kasina ba nga ako po bitabangi po kay galisod ko yan na ba. Obligasyon nimo na siya maningkamot ka, no. Namo kay kamot og tiil maningkamot jud ka nga mataguyod nimo ang imuhang pamilya. Muna, no. Basta tarong lang imong trabaho. Nga nabita uban nga bisag unsa ka pobre na nabaho og tarong na nabaho og patas mga kalisteners pa. Diniyos nga panarbaho yung anak. Muna bubarog tas atong kawalingon nga di ta magsalig sa uban
Yan na siya mga ka-listeners, no? Ingon na kung magplano kang pamilya, dapat naa na si mong nahuna gud nga sacrifice para sa imong pamilya. Kamot ka. Dili kay magsalig ka og tabang sa kuan. Pagkangan nga matinabangon na siya nga vlogger. Saligyan na lang pong pangayo. Muna siya mga ka-listeners, no? Wala ba kung masuko na yan, gatambag ra ko na kay kanang mura pog makuan siya ba. Tukma sa gi-comment ni kuan ba ni Lerma Suzuki, no, nga parte sa gugma ba, no, sa magulang mo na timilhan nga nagugma kasi mong ginikanan sa imong anak, imo siyang atimanon, yan na kay sacrifice buhaton. Inana na siya ka-listeners, no, nya muna pa matuod nga nahigugma gyud ka, no, na kay buhaton nga sakripisyo, dili kay kutob ra kas kuan, kutob ra kas imos bata nya di ka nanay resulta ibalibag mos basurahan murag ginay pangbalita ron sa Cebu ba, balibag na sa basurahan ang ilang resulta na ba sa ilang gibuhat, labay sa basurahan yan na kinaluyan kay bata. Diyan mingon ra ba pagbuhat nila naigugma sila sa usag-usag say gugma gilabay no ng bata pag ni resulta na nangasaba na kuwari. Tama ka listeners, no, mora na itong intro, no, pasensya kay so nang gitagaan og kuan po ba explanation ba parte ng comment nga parte gugma ba mo na imong sabton na parte sa gugma unsay tinuod nga gugma, no, mo na siya, no, nya unya na nako tiwason mga ka-listeners kay ang taas na akong intro ba naabot ang 12 minutes ba. Nya mo to mga ka-listeners kay unya to tiwasog basa ni guman sa drama kay masuko atong bashers na na awayo na puta waron pa bata nahutdan na patag load ataod murag 3 days na labay ka pino at upload. Pero salamat sa mga uban nga ko ano mga listeners nga kuan kanang bisag mga basher ng uban pero nakatabang gyud pa sila kay mo minaw man minas drama mo to ka-listeners paminaw niyo ang part 15, no, pero part 15 sa aning drama nga Ako Ibubang Higugmaon. Sabi nila Wa mo pirma si Aldo sa kasabutan nga gustong papirmahan ni Henry. Nabutang sa kasabutan nga dili na hilabtan ni Aldo si Pamela. Gipahimangno sab si Henry nga dili nila makuha ang kwarta nga gigahin sa iyang amahan ngadto kanila kun dili mo pirma si Aldo. Na mauli ang inahan ug anak nga wa mahimuot sa last will and testament. Unya, mibalik na sab ang pagtalaw ni Pamela sa dihang iyang nasayran nga si Henry maoy nakasunod sa mga kabtangan nga gipangandoy ni Dadang ug Aldo. Pero giamaman siya ni Henry. Balik kanila ni Dadang ug Aldo, gipadlong ni Dadang si Aldo nga dili magsigig inom. Gisudyaan siya ni Aldo nga milaban na kini ni Henry. Gipasabot ni Dadang si Aldo ngano kinahanglang mupirma siya. Karon mga higala, ania ang laing sumpay ning pila na lang gyud kay yugto ning atong sugilanon. Ako, imo ba higugmaon? nandyan ka na, di mapaniwanag ang Inigpirma nimo. Makuha dayon nato ang kwarta. Sa higayon nga makuha na nato ang milyones, wa na sila'y mahimo kung maghimo tag atong kalihukan. Madagit ko gyapon si Pamela. Unsa man di ay? Ang importante, Aldo, nga makuha nato ang kwarta. Ug kining bay. Ganun may katawa ka ba yung taon, ma? Dili ko gusto mo biya nining maong bahay, ma. Gamitan lagi ang imong utok, brain, Aldo. Why makaangkon ining baya? Unsa? Humantag kuha sa kwarta. Dili man nato maangkon kining baya. Busa.
Ato kining sunugon. Sunugon. Ano ka, oy? Ikaw naman sa lagi ang may katawa. Bright man gid ay ka ba? Bright ka man di ay. Ako na god ni. Bright man unta ka. Pero wag gid mo mabitik si Papa. Aron niya ka pakaslan. Bida ka nugo na. Good. Lain naman ang katawa, ha? Bugal-bugal ba na? Sige lang. Bugo gamay. Ay na lang pagreklamo, Aldo. Doon na nabitaw tayo nabahin nga mga milyones. Ay sus! Dali ra na mahurot ma. Mas nindot gid unta to. Nga doon na tayo bahin sa asinda o sa kumpanya ni Papa. Ayaw na lagi pagsigig handom, ana. Ah, unsa man? Akong tawgon ang abogado. Aron sultihan nga mo pirma ka na. Kung madagit pa na ako si Pamela, pupirma ko. Sir. Ha? Uy, ano nakugang man ka, sir? Nakugang ko kay imo mo kong gisir. Ay, ikaw nagitag iyaning maong kumpanya. Busa, mutahog yun ko. Parehas good ni Sir Paing? Ayaw usbang yung pagtahod ako, Brad. Parehas na di ka sa uban. Mutahod lang tungod kay amo. Amigo man ka ta. Oh, 100% amigo, oy. Kinasing-kasing maghangi mong pagtrabaho din ning maong kumpanya. Dili ma-question, oy, sir. Kung mao ka na, kung siya mo isang pitako kaniadto, maulang gihapon karon. Dili pa mansab ako inyong amo karon ba? Si Agaw Barbie pa mansab ang magdumaan ni atong kumpanya. Oh, hinuundong Henry. Ihatag ninyo ang tanan ninyong kooperasyon sa nagduma ning maong kumpanya. Wa pa'y balita kun may perma ba si Aldo sa kasabutan? Wa pa man tingali kay wa mo manawag si Atty. Sacramento. Kining gaw doon na di ko ihangyo nimo. Usa man nagaw. Iapili ang monasteryo nga mo'y kiadto ni Pamela sa dihang nangita pa sa siyang kalinaw. Himuon atong recipient sa atong foundation? Unta gaw. Away problema na gaw. Dako gud og natabang ang maong monasteryo sa imong gugma. Kung wa pa ang monasteryo, hangtod karon damanon ka nga magyaw-yaw sa nga ni day Pamela. Hangtod gihapon karon gaw eh. Damanon lang gihapon ko sa kong friend. Pero wa na nagpahiping kadlok. Love gid ay nimo akong friend, no? Love ko siya labaw pas kong kinabuhi. Pero kaw, dili ka angay mo kumpiyansa kung ugaling mo perma man si Aldo. Nahibaw ko anak gaw. Marutong tawana. Pero dako akong pagsalig sa tuwas langit. Doon ay pagtugot kaniya ang among relasyon ni friend. Busa, iyag yung kining panalipdan. Kumusta naman ang beauty pageant sa akong amiga? Ambot lang ka gaw. Pero dako ako paglaom. Nga siya'y mo gawas nga campus queen sa mga eskwelahan. Ma, tawag ang ilang abogado. Katong attorney, kinsa ganito? Sacramento, Aldo, eh. Attorney Sacramento. Tawag siya. Og ingna nga mo pirma nako. Kana ba? Gamita gyud ang imong utok aron makuha nato ang milyones nga gigahin para nato. Gusto kay makuha ang milyones kay dako man ang imo samtang ako katunga ra. Di ko manghilabot sa imong kwarta, Aldo, eh. Pero ayaw sa gilabti ang akong bahin. Si Pamela ra importante nako, ma. Bahala ka. Sige, akong tawgon ng abogado. Gaw, nanawag na ang imong mamadadang kang attorney Sacramento. Nga naman ko no, Mupirma na si Aldo. labig maayo. Dili ka mo tambong inigpirma ni Aldo? Putambog ko gaw. Kinahanglang dili lang siya basta mo pirma. Kinahanglang manubag siya nako kung iya paghilabtan si Pamela. Oh, labing maayo. Doon na lang ko importanteng meeting at tambungan. Busa, dili ko makauban nimo.
Pauban na si imong gaw. Huwag kasalig na ko, gaw. Kinahanglan lagi nga doon na kay kauban. Ayaw palapit kumpiyansa ng Aldo. Makuha na gani nato ang kwarta. Mupalit kog auto oy. Bisag segunda mano lang. Oh, sige ma. Tabangan tigag pangita. Mao niya na atong sakyan sa higayon nga makakita na kong higayon ni Pamela. Unsa? Uy, di na ko mupalit og auto oy. Mag-antos lang gikog sa kig taksi. Mahala na. Driver, ibalik sa agi ang taksi. Niyabag ka? Nga namang imong ipabalik? Di na lang tamo dayon sa pag-ato sa law office sa abogado. Kaya nga naman. Di man ka musugot sa akong gustong hitabo. Hay, nasige na lang ay. Ikay drive sa auto. Dong, tanawa. Ang ngayon, oh. O siya nga yan, Brad. Ang ngayon kay kung mamahimo ni mong driver. Di ba? Kung dilipat ako ni Agaw, di gid ako musugot. Nga may mo drive sa auto. Dong, kinahanglang doon na kay kauban. Aron kung magkinaunsa, doon ay makalaban nimo. Oh. Ang problema lang, kay ang amo na mahinuon ang mulaban sa iyang driver. Amigo ta, Brad. Busa, kung doon mo pasipahan mo, ako gyud kang labanan. Dong. Kalindot ka ninyog liwat ni Pamela, no? Dede importante kung nindot pa nga mong liwat, Brad. Ang importante alang na ako, nga ikauban ko si Pamela hangtod sa pagkatigwang. Bisan ganit, hangtod na sa laing kalibutan. Ang akong cellphone. May nahitabo ka sa ilang panaatuban ni Aldo. Ay, di nga ako igagaw na nawag. Day, nanawag lagi ka. Day, naadi aron ang akong friend. Wala ba, Day? Nanawag si Attorney Sacramento kay moadto kuno sa iyang law office si Aldo. Aron mo pirma. Mag-abot din silang duha si Aldo sa law office. Mauna, Day. Ang tuyo ni Agaw Henry, nga magmalinaw na ang inyong hunahuna. Busa, gipapirma siya una nila makuha ang kwarta. Gisultihan bitaw ko niya, Day. Ako sa gipasidan-an nga dili mo kumpiyansa ni Aldo. Kay dili ka saligan katong tawhana. Naibaw na si Agaw Henry, Day. Nga dili mo dawat og kapakiyasan si Aldo. Pero naningpad lang siya nga madut lang si Aldo sa maong kasabutan. Unsa man untay imong tuyo sa akong igagaw, Day? Wa lang good, Day. Ako lang siya pahinomduman nga ugma. Mao ang final sa among pageant. Di man gid unta ko gusto nga mag-apil-apil og ingon ining okasyon, uy. Deserving masad ka. Tawagay noon siya, Day. Naglaman to siya cellphone. Sagdi na lang, Day. Magpaabot ako kung manawag siya nako. Tabangi kog ampo, Day, nga way may tabo sa ilang panagatubang. Ayaw ka pala ka, Day. Dili pa sagdan ni Attorney Sacramento si Agaw Henry. Diyan naman ko, attorney. Papirmahan ako. Ayaw lang pagdali, Mr. Cortez. Doon na patay huwa to. Kinsa man? Si Henry. Oh, kinahanglan magid nga mutambong siya inigpirma nako. Siya mo'y nagpahimo nining maong kasulatan, Mr. Cortez. Busa kinahanglan yun nga makasaksi siya. Gawas pa, kwarta sa mga lastimusa ang inyong madawat. Kwarta lagi sa mga lastimusa. Pero dili man yang kwarta. Mr. Cortez, siya ang bugtong heredero sa mga lastimusa. Busa may dako na siyang katungod, bisag unsay panag-iyahon sa mga lastimusa. Let's see! Tingalig siya na karon. Kamin! Nalangay ba ko, attorney? Ganina na ako nagpaabot. Sorry, traffic manggod. Unsa magid ka importante ang imong presensya?
Hinahinay lang, Mr. Cortez. Okay lang, Tony. Sorry, Aldo. Upirman ako. Bisamot ka lang ang akong lakaw. Aldo, nalangan sab ko sa kong trabaho. Nagtuo ka tingali. Nga nahangol gid ko sa kwarta nga gigahin sa imong amahan nga rin namong duha ni mama. Kung huna-hunaon nimog maayo, gamay ra ning kwarta. Kasa serbisyo nga nahatag sa kong inahan ngadto sa imong amahan. Kadiyot lang. Wata mag-atubangay din aron magsinudyaay sa dugay ng nahitabo. Ni ata aron pagkabot ug kahusay. Kalinaw sa panghuna-huna. Inyo magkugigamit ang inyong kwarta. Aron wala na hinoon mig katungod sa among desisyon. Nasayop ka tingali sa imong gituhuan, Aldo. Gusto lang ko maniguro nga dili mo hilabtan si Pamela. Niasab ko. Aron matuman ang imong gusto. Mamanday ka na. Unsa pa may aktong dugayan, ha? Mr. Cortez, imo naman tingali ning nabasa, mahimo ka nang mupirma. Inigpirman ako. Makuha ko ba dayon ang kwarta? Mga 30 days pa. Nakaminus magin mo na mo? Nganong magpaabot man mig 30 days, una na mo makuha ang kwarta? Naa sa trust fund kining kwartaha, Mr. Cortez. Tuwa sa bangko og nagkinahanglan pag clearing nga 1 month una ma-withdraw ang kwarta. Binuang! Di na ko mo pirma! Let's say, pahuwaton pa mig usa ka buwan, una na mo makuha ang kwarta? Wa may mahangol sa inyo mga milyones. Di na ko mo pirma na! Mr. Cortez, Lingkod ug balik, Aldo. Ayaw pagbuot! Di na ko mo pirma! Nakadungog ka? Pataplan ko sa kumpanya ang maong kwarta. Usa? Nahibaw ko. Mahimong useless lang ang pagpapirma ko nimo kay nakailaki ko siyang pagkatao. Usay buot mo ipasabot. May plano ka sa pagpatay na ako. Di ka makalimod. Tungod kay may nakuha kong galon sa tubig doon sa kong kwarto sa Grayan. Ako nang gipahiling sa Food and Drug Administration. Ug may nakita gyud nga lahing substance nga matod nila hilo nga muhinay pagkutkot sa tinai sa makainom ini. Ako yung mong ipasangin lang. Ikaw mo'y nagbutang sa mong galon doon sa kong kwarto. Wa ko'y kalibutan niya na! Kung mo insister ka, mahimong patubangon ko nimo ang nakakita pagbutang mo sa mong galon. Dili na tinod! Kaya wa may nahitabo na ako, dan ako ning gipalabay. Kamu mo'y nakaingon sa hinanaling kamatayon sa kumahan. Unsa ko di? Giyag-yag ko lang karon kanimo ang imong kadautan, Aldo. Bisag kining mga papilis. Di pa ni igong kaligunan aron tumanon mo ang nimutang dinhi nga dili mo hilabtan si Pamela. Pero ako lang gining gituyo pagpabuhat ni attorney. Aron duna unya ko'y basihan sa higayon nga supakon mo ang gusto kong mahitabo. Pagkalit si baya ini. Ayaw kong balik ka sa Aldo. Kay pulos dunay kamatuoran ang ako karong gisudya nimo. Wa ko'y kalibutan si mong gipanulti litse! Di kagyud magkalibod nga imo kong gipalikay ni Pamela. Be! Asa ba itong pirmahanan, be? Ako itong pirmahan! Basta ha? Mahatagan gini sa kwarta nga para amo! Niyara ang papel nga imong pirmahan. Kano saan mo makuha ang kwarta? Mag-withdraw pag kwarta, ugma. Mahimong sa sunod adlaw. Litsi bayay! Kadugay ba sa... Ha? Kadugay ba man na mo makahikap og kwarta? Biya, binapapilis, be. Ako na pirmahan. Uy, madam! Uy, nga nung ginaaman ka din, madam, uy. Alam day, kayo rin ka man. Wa mo ko pasudla sa bugado kay magsulti pa sa dungin og Aldo. Ngano ni amang kamong? Hala ka, madam. Ano ka? Uy, nga nung nagdudong naman ka ni Dong Henry, madam, uy. Amin ka na sa iyang gahom karon, madam. Hilamay mong. Hmm? Ngano ni alagi ka? Gidaman ko sa akong buutang amo, madam. Sa motron ka kagara-gara. No, imong. Kamoy gara ron, madam. Laliman ka? Gibahin na yun mo ni Sir Paeng, no? Milyon pag yun! Oh, wow! Barato niya, madam, ha? Nang sagpaa imong. Oh,
minuon ka? Nga milyonarya na ka? Barato bitaw, Madam. Mapalit ko ka auto ay. Barato dyan. Unsa man, mubalik kag drive na ako. Kuyawa na, Madam, sa? Drive man kita ka? O di koy! Makalanag! Unsa? Buang! Hilo. Oh, Madam. Nanggawas na sila. Milyonaryo ng muduhan ni Busing Aldo. Hain naman ang ako, Aldo. Unsay ako? Ang akong 3 milyones, God. Sa sunod adlaw pa eh. Unsa? Ayaw ko diag tinunto, Aldo. Matagan man kakadayon tag kwarta kung pirma ka. Giilad lang ta. Unsay giila? Pahuwaton tag usa ka buwan, una nato makuha ang kwarta. Kung wa pa ko manghagis, tingali, usagid ka buwan ang atong pagpaabot. Klaro ha diya, Aldo, oy. Be, akong balikon sa Henry. Tuwa pa sa bangko ang kwarta. Gibutan ko nutog trust fund. Siya dihang mi alma ko, nagpapapil ang inotel. Pataplan ko nun niya sa kumpanya. Tinood ka, Aldo? O, kung nagduda ka lakaw, balik sa law office. O pangutan adito, kano sa makuha ang kwarta. Onya, may pirma ka. May perma. Sa higayon nga makuha nato ang kwarta, tumanon ko dayon ang akong pagdagit ni Pamela. Pahilakon kog dugo ang inotel. Unsay nahitabo sa inyong panag-atubang ni Aldo? May arte. Pero sa diha akong giingnan nga pataplan ko lang sa kumpanya ang ilang kwarta. Nausab ang tono. Makaayo ka ni Aldo nga makagunit og daghang kwarta? May giandam na ko siya kadautan, friend. Nakahimo pa gyud sila special power o patorne ug tingali. Nakabaligyan na sila giyuta ni Papa. Special power of attorney? Kunuhay gihatagan ni Papa katungod si Mama Dadang aron magkabaligya sa yuta ni Papa. Unya, kinsa may perma? Si Aldo. Wa ni mo sila ikiha. Kung tumano ni Aldo ang iyang gipirmahan nga dili kaniya hilabtan, ako na lang ibalato nila ang ilang nabaligyang yuta. Pero kung ipatigbabaw gyud ni Aldo ang iyang tinguha diha nimo, mahimong adto na siya mamatay sa presuan. Pagbantay pa ya ha. Ayaw gyud kumpiyansa ni Aldo. Ayaw gyud paglakaw kunwa ko ha. Kuwang kus pagtuo. Nga tumano ni Aldo ang iyang gipirmahan. Mamalik unya ta sa monasteryo, friend. Mangayo tagiya sa mga madre dito. Sige, friend. Tuod ay ako nang nasultihan si Agaw Barbie nga i-apel sa among foundation ang monasteryo. Maayo hinuon, friend. Nakasiguro gyud ko nga malipay si Mother Superior. Friend, pag-amping baya gyud ha. Ambot unsay akong buhaton kung mabiktima ka ni Aldo. Ikaw sad, friend. Likay gyud ni Aldo. Kining akong kinabuhi. Akong gitagana alang ra gyud nimo. I love you, friend. I love you more, friend. Doon nagitrador sa to mga sakop. Unsa bay traidor? Dito ganina sa law office sa abogado. Gisudyaan ko si Inutil nga gusto ko nun ako siyang patyon. Naghisgot siya galon sa mineral water nga dunay hilo. Unsa? Maod di ay nga nawa sa kong gibutangan ang galon. Siya di ay mo'y nagkuha o gida sa FDA kon Food and Drug Administration. Hala, Mahimong dunay nakapindot sa Inutil nga gusto siyang hiluan. Ug ako gid mo iyang gitumbok. pero dili gihapon siya makapasangil nimo, Aldo. Ya lagi ko gipasangilan. Kay doon ako na nakasulti niya. Ha? Imposible, sad. Kita ragong duha ang nagsabot ni anang butanga. Ma, Naunsa ka? Nganong imo man kong gitutukan? matay. Wa ka ko nimo unaya, ma?
Ha? Oh, nayabag ka? Nga anong nakahuna-huna kagod taon, Ana, Aldo? Nagdudong-dudong ka na ra ba niya itong inutil? Hoy, Aldo. Arte lang to nako, no? Unsay arte? Nag-inartista lang good ko. Aron mo to og yun siya nga nalipay ta nga bisag dili ko legal nga asawa sa iyang amahan og dili kasab tinuod niyang igsuon nga nagahinan pagyud ta. Di kumutuo ni Ana. Unsa? Nagtuo siguro kami tuo ko. Oh. Murag tuwa ka na mo bilib niya itong inutil ba ya? Ay, Ha? unsa ka ba ya, Aldo? Ay, usahay makalagot ka man, God. Kay baw kang wa na tay kwarta, imo pagyud kong gikawatan. Unsa? Kadto din ako mga alahas. Ay na paglimod. Kay way laing makasod sa akong kwarto. Ha? Hurutas ang halin, oy. Mga na diha. Bisag hapit na way kasweldo sa mga katabang, sige ka lang gyapong handom ni ato Pamela. Wain taon ko magkatilaw niya itong babayhan na ma. Bisag kiss na lang sa aping. Hapit gani dili ko makagunit sa kamot. Kung akong gani siyang agbayan, mangita ginag paagi nga dili ko makaagbay niya. Unya, wa ka lang gyapon makasabot. Nga wa siya gusto nimo. Unya, kinaghinam-hinaman ko nga makatilaw niya. Nga, hilom di ay. Ma, sa higayon nga makatilaw ko niya. Parehas sa ubang mga babae nga nangagis ako mga kamot. Ako gyapon siyang biyaan. Mauman di ay na. Nga numigasto ka magdako, alang unta sa inyong kasal. Tungod lagi sa akong kahinam, sa akong tinguha nga makatilaw niya. Pero ambot lang. Murag dili siya pareha sa ubang mga babae nga nalambigit ako. Murag nahigugmagi ko niya. Ay nalang ko patuhuan ni Ana Aldo. Imo lang gyapon siyang biyaan kon makakita kag babae nga imong ganahan. Basta! Mutilaw gid ko niya itong Pamela. Og siya ray makahurot unya sa imong kwarta. Pagmata na taon, Aldo eh. Gamita sa negosyo ang makuha nimong kwarta. Aw, magnegosyo ko babae. Nabuang ka nagyong tawhana ka. Ha! Pagkalitse! Pagkalitse! Magpaabot patag duha ka adlaw. Una na to makuha ang kwarta. Nga gigahin ni Papa alang na to. Basta ayaw gyud hilabti ang akong bahin, ha? Gusto tuod ba? Hmm. Ang nabutang sa last will and testament ni Papa. Ang hain ba ito? Kato bang mga titulungan na sa aparador? Kato bitang gibaligyan na nato? I-appeal ko to sa pagkasunog. Gaw, usaon mo pagkuha ang mga titulo nga tuwa sa aparador ni Papa nimo? Akong pangayoon ni Mama. Unyag dili ihatag? Nadungog niya ang pagbasa ni Atty. Sacramento. Wa siya labot adto. Murag, nabaligya na ang uban tungod ni atong fake nga SPA. Ambot ha. Nganong nasayop masab si Papa sa pagpili ni Mama Dadang. Aron buhaton niya ikaduhang asawa. Ayaw na lang mahayay si Papa ni Mugaw. Tingalig matugaw pa ang malinaw niyang pagpanaw. May naunanaan kong paagi ka. Unsaon ko pagbawi sa mga titulo. Hain man ang akong friend. Di ko yawan magumusod sa gym, uy. Ako ba yung mong gipangita, Pamela? Aldo? Paita. Mahadlok ka naman magkakita na ko. Nga nung mahadlok man ko nimo. Wala ko magtuo nga muanhi ka din sa eskwelahan. Hangtod karon. Dili pa ko makatuo nga imo na kong kiilisan. Bisan ako, Aldo. Wa gyud magdahom nga ang lalaki nga mo'y gipitik sa kong dughan. Akong maangkon. Nasilaw ka lang sa iyang sapit. Sa una pala na mo pa nagkita ni Henry. Nadani-dayon ko niya. Na love at first sight ko niya. Og niya itong higayuna. Wa pa ko makailan niya. Busa dili ka makatulisok na ko nga naong kog sapi. Ikaw ang bugtong binuhat nga gisaaran kong pakaslan. Og ako kining gituman. Mituman mo sa gustong sapot. Gani, nakakita ang imong inahan nga nagsulog na ko sa wedding gown.
Pero ang gugmang matuod, mangita gid ay og lutsanan. Tinud-anay sa mga kong paghigugma nimo. Busa mangita sa niglutsanan, aron ko ikaw maangkon. Friend, Diin man di ka. maigi kuha lang ko sa auto. O sige, buhat mo ka, Pamela. Nakakita ka yun. Ikaw rami nagsulti. Dali na, friend. Manood na tas gym. Huwag ka pa muda og inutil. O sa tayo magisulti. Friend, sige na. Manood na tas gym. Di ko gusto nga iyalang gihapon kong baharan. Awan sa man. Gusto ka nga biyaan ka na ko din, he? Sige, manood ta si Jim. Let's see. Misamot ang akong pangandoy nga maangkon ka, Pamela. Giunsa ka man ni Aldo. Uwa man. O ganun dito man siya. Wa ko mahibaw. Nakalitan gani ko kay nangutana siya kung sabay akong gipangita. Unsa? Ayaw na lang siya kuna-una, friend. Kinahanglan bantayan gyud nato ang iyang mga lihok, friend. Sa gayon nga makuha nang niyang kwarta, mahimong maghimo na siya plano. Batok nimo. Friend, Ay napagunaw na sinatabugan niya. Tigalig may stress ka. Tigalig niya, di ka na hinon makatarog tubag sa pangutanaw niya sa mga judges. ayaw palayo, ha? Kung sa makay okasyon sa gym, kinahanglan ako masairan. Sa higayon nga makuha ko na ang kwarta, planuhon ko nagmaayo ang pagdakit ni Pamela. Di na ako magkinahanglan og daghang tao. Hangtod ang akong motor na among pa. Wa pa gid ako matultuli ang nagkawat sa akong motor. Matod sa mga silingan, mibalhin sa pagpuyo ang nagkawat sa akong motor. Pipila raman ka mga tao ang nagtikaw-tikaw show sa gym. Patako ko. Gusto ko masayran. Nga nung niya musod sila si Pamela o ang inutil ni ng gym. Ay, ibagting ang akong cellphone. Uy, hala si Madam ang nanawag. Ako ba kanito bagol? Ay, bahala na. Hello, Madam. Maayo kay imong gitubag ang akong tawag imo. Nganong di man ako tubagon? Tingalig. Gabaan mo niya ako, Madam. Ang gabaan ka? Makagabagon nang di mo tubag sa mga tiguang? Itiguangan na lang gyud ka na ako mo? Ha, bida. May gani kay wa ka sa kumo atubangan. Tamparusan tagid kang buanga ka. Uy, hulo. Masuko di kag inong tiguang, Madam? Mas kuyaw kung inon ta kang batanon pa, bisag tiguang na. Nga sa ato pa, giango-ango ka na. Dili na kitang parusang imong matilawan ako imong. Higtan ko ng imong liog ug ilang puyog. Suga sa di mo, Madam, uy. Kay ayo kag tubag. Nganong bugal man na imong itubag dili nako. Bugal-bugal din na nga. Tinuon mo ko na akong gisulti, Madam. Hilam. Unsa man imong? Makuha na kana mo ang kwarta ugma. Hey, imong. Hello. Hoy, nganoon ka tubag. Imo man kagong pahilomon, Madam. Kitika ko mo, karoon. Uy, tubag ako pangutana. Unsa man, makuha na ba na mo ang kwarta? Ha? Makuha na ba, imong? Dili. Unsa dili? Kuan manggod, Madam. Ang buot na kung ipasabot ba nga, wak ko mahibaw. Sila na si Dong Henry ug ang abogado ang nahibaw, ana. Ang maayong laki di ay nga Barbie. Huwag kasayuran? Kung doon naman sa kasayuran, Madam, labing siguro, di sad niya isulti na ako. Uy, kinsagot taon ko, Madam, nga ilang yung hatagan sa maong impormasyon. Suwaye sa pagpangutana si Barbie, be. Kung mahatagan ba yun mi ugma. Magpaabot ko sa imong tawag, ha? Bye. Hingon si Aldo. Ihatag ko na lang ang mga titulo aron mahatagan Miss Kwarta. Ay, kanugon baya sa mga titulo. Usar yun na himo. Ang ikaduhang buyer, wa na igdungog. Siya tingali mo imihatag sa SPA sa abogado.
May katarungan gyud nga masuko si Aldo da. Nga anong gihatag nako ang SPA? Bahala na. Doon na masabi kwartang madawat gikan ni Paeng. Ay. Nga ano gyud nga wa ko maniguro aron makasal ko ni Paeng. Oh, ang doorbell. Kinsa man kay miabot? Andimal. Oh, unsa nin say nahitabo nimo? Nagkita na ang tamis pamila pero miabot na yung inutil. Nahibaw ka gyud nga dili na biyaan sa inotils pamila. Sige lang gyapon ka gukod ato babayhana. Nagkita rami dito sa eskwelahan. Nagunsa ka man dito sa eskwelahan. Wala ka mas eskwela dito. Nagatang ni pamila. Paitan ni mo, Aldo. Ayaw lagi si pangutana diya ma. Naburyong na binigutok na ko. Nagpadaka man sad gud sa tama. Kagwapa ni Pamila. Ako yung nakita nga mipaso siya sa stage. Ug siya gipakpakan sa mga tao. Nga mitambong sa mga okasyon. Pakpaksad ka. Sa hilom na lang. Oh. Kung musinggit ko tingalig, madugan ko sinutil. Hadlok ni kasi inutil? Kaysa nag-ingon ni mo nga nahadlok ko sinutil. Ay, nahala. Wa ka mahadlok sa inutil. Unya, ang samang ko na ang mga okasyon nga niadto man ka. Mga kandidata man kuno sila sa pagka-campus queen. Pareha sa nangaging mga tuig sa dihang nagtunghap ako dito. Mayong tagmakuha ko ng kwarta kay may panahon ko sa pagdagit ni Pamila. Ikaw rin gipagpagkan sa nanambong ganiya sa final ninyo nga practice friend. O gabi mo, milupa sa mga kung atay friend. Dili ito yung mga batos? Biluoy. Nagmahay jud ko eh. O sa may mong gimahayan. Nga misugot aron mahimong kandidata. Kundi ko mo daog, mauwaw na ko nimo. Nausam niya akong mahaloy. Di lagi maapiktuhan ang akong gugma ni mo. Mudaog ka man o dili. Oh, last na to na mong practice kaniha. Ugma, question and answer portion na. Ugma, masayra na kinsay mamahimong campus queen. Basta ako, friend. Taas akong expectation nga matubag mo sila kung kasayon ang pangutana. Maulagi na, miss. Naniguro lang ko siya kung madawat ba nila ugma ang ilang kwarta. Madawat nila ang kwarta kung ibalik sab ni atong dadang ang mga titulo sa yuta nga gibutang ni Tiyo sa aparador. Iuli ka hato nila, miss? Nasakpa na sila sa gihimo nilang SPA. Mahimong nakabaligya na sila. Hala, mao dito among giadto. Inyong giadto? Katugong driver pa ko nila. Dakong yuta ang among giadto. May mga tao dito nga akong napangutana. Nagsurvey ko sila. Nahinumdum ka pa sa dapit? Ay, kahinumdum, miss. Atong sultihan si Agaw, anak. Unya, miss, mabawi pa tong yuta? Mabawi, uy. Kay, wa mas sila katungod ng babaligyan na ato, kay dili man to ila. Ay, paitang mga tawana. Grabe ka, loko. Sa sapi nga dili ila. Ma, ato ko nung agtuon ang bahay sa Migranilla. Nga no mga tumanta. Ako tanahon ko nindot bang puyan dito. Surrender ka na. Himo nang ihatag kining bahay sa inutil? Oh, di pa doon na ka may plano ni Baya? Ha? Imo man ka ni sunugon. Gusto tuod, no? Ay, Tempar gulo sa panitabo ni mo ba? Alzheimer na ka? daghan ko gihunahon na oy. Sa may gihuna-huna nimo. Kung unsay akong buhaton, aron dili dayon mahurot ang 3 million pesos. Og nga nang maghuna-huna ka man yana. Patay na goods paing. O kung mahurot ang 3 million pesos, unsa may mahitabo na to? Ay, wala ba ko maanad nga magsuwa ko ginamos. Unya na paghuna-huna niya na. Ang unahon nato kung unsaon nato pagsunog kining baya. Aldo, hain kay maayo. Nga iuban ang inutil pagkasunog ning baya. Iuban ang inutil sa pagsunog ng baya. Kinahanglan. Aron wa na imong gukod nato.
Kinahanglan mawa sa atong dan ang migukod ka nato. Ug atong iuban sa pagkasunod ng baya ang inotel. Hangtod si Pamela. Di ko musugot nga iapil si Pamela. Pero di na maguna maganian ang inotel. Gamito nako ang akong pagkaartista. Kunuhay, miilan ako sa akong kasalanan. Letse! Letse! Ayaw ko kong si Aldo. Tingalag sa gayon nga matuman ko ang akong plano. Mukatawa kag maayo, ha? Sige, sige. Sige, Konobe. Ipadayon na yung pagiging artista. Kabisag ng imong inainaw eh. Ha? Nalawag ang imong. Kung tinuod ba yun nga ugma na ihatag ang ilang kwarta. Tigalig manghagis sa si Aldo. Kundi mahatag ang kwarta. Kaya wa sila gipakitang titulo. Tumana gyud ka ang imong gikondisyon ni Dadang. Nagkasulti man gyud ka mo nga kinahanglan daduni ang mga titulo. Ako na siya isultihan may tungon ana. Kaya kung wa siya madaang titulo, ako na maadto sa ila aron mo'y mangita. Onya, moadto ka gyud. Kung maadto ko gaw, kinahanglang doon ako'y daang mga pulis. Kana gaw. Kinahanglan nga doon na kay proteksyon inig abot nimo dito. Naibaw ka naman atong mga tawana, mga traidor. Pangfamas ang imong arte, ma? Og nakasiguro ko nga maluoy gid imong inotel. Dili siya maluoy nako. Nga patuon man gyud nako ang akong mga luha. Samtang ikumpisal ko niya ang akong kahiubos. Ang akong pag-anto sa pagsilbi sa iyang amahan. Pero ang pangutana diha ron. Hmm. Unsaon man pagkaapil sa inotel kung ato lang sunugon kining baya? Ato man siyang dalitan og makabuhong nga snacks. Mhm. Og ang juice nga iyang imnon, butangan kog sleeping pills. Sige, ma. Sige. Sold out na ko sa imong arte. Grabe. Unya, kano sa man ang mahitabo? Sa gayon nga makuha na nato ang kwarta. Ako cellphone. Tigalig nga ako friend ang nanawag. Dili mo dahil si friend ang nanawag. Numero rabay nakarehistro. Hello? Salamat taon do nga imong gitubag. Ikaw ni, Madanang? O ako taon dong Henry. Ang pobre nimong mama Dadang. Pobre pa na nga. Milyonarya ka naman ugma. Ha? Milyonarya na ko ugma dong? Ugma naman magkuha ang inyong kwarta ni Aldo. Dong, abi baya nimo. Gipadam ko baya ko sa imong papapaing. Gipadam ko ka? Murag nanudya na ko. Giyon sa ka man sa pagsudya, ma. Ngano ko nung nagkabuwag-buwag ta sa pagpuyo. Ma, nadungog mo na sa dihang gibasa ni Atty. Sacramento ang iyang last will and testamento, ba? Iya mong gitaganog bahay nga inyong kapuyan ni Aldo. Noon. Nagpasabot lang na, nga nahibaw ng daan si Papa, nga way kalinaw nga itong pagpuyo kung kaoban ming duha si Aldo. Bisag tungod na lang unta na ko, dong. Gitugtan ko nimo nga matuog sa grahian mo, pa? Dong, nagbasol baya ko. Nganong wa ko manalipod nimo. Saon man gud ni sa Aldo? Mudayog na ko ang tingog, mudayog pangisog. Mo na hinungdan nga ako lemili kay ma. Di ko gustong mag-uol si Papa sa among panag-away ni Aldo. Kung maodi ay na, dong, imo minghingin lang si Aldo. Tungod kay doon na may bahay nga gitagana ka namo sa imong papapaing. Wa mo oy. Di ko makamaong manghingilin og tao. Labi ka na gyud. Kamong duha si Aldo nga nahimo ko ng kabahin sa akong kinabuhi. Dong, dili ka na di ay mo ari sa bahay? Muan gyapon, ma. Kining dong, ako mang birthday sunod semana. Dili ka makaari? Mag-andam ko para atong sahuan. Tanahon lang ako, ma, kung dili ko busy. Kining,
Pahangyo alang pud ko dong. Oo, sama na, ma. Nga kun mo ari ka. Ayaw lagdad si Pamela. Nagkasabot ko, ma. Nga nung di ka gustong dadon ako si Pamela. Mao ginay akong nagustuhan nimo dong oy. Masinabuton ka. Buutan pagyud. Wa gyud masayo pang imong aman pagbilin sa iyang mga kaptangan diha nimo. Di man tingali kay ako regibil na ni Papa. Oo, hinuon. Unya dong unsa man makagahin kapag panahon sa akong birthday sa sunod semana. Domingo na dong. Ako lang tanahon, ma. Ayaw lang tanawa dong. Siguro aron makaandam gid ko ba para nimo. Okay. Sunod semana man ka. Adlong Domingo. Magkita na. Oh, unsay katawanan mo? Muanhi ang inhotel. Ugma dayon? Kadalian mo sa nimo, oy. Ugma gyud dapat. Dabay, gadali-dali ka. Ayaw, ugma, oy. Kay mo dawat paggunta sa atong mga milyonis. Kalusa man mo ning inhotel. Sa akong birthday. Karong Domingo. Busa Aldo, mangandam na ta. Mamalit tag sleeping pills. Aron atong isagol sa Diyos nga atong idalit sa inhotel. Believe gi ko nimo da. Kauban niya sa Pamela? Ako siyang gihangyo. Nga kung mahimo, dili dadon sa Pamela. Nakasabot man sad siya. Busa, pag huna-huna na Aldoon sa na to pagpaagi nga mulutaw, nga aksidente ang pagkasunog. Kauban unya ang bugtong eredero ni Rafael Lastimosa. Birthday sa mama ni Aldo karong Domingo? Mao na yung giingon. Dugay na mong nagkatipon. Nahinamundom ka kanos agad ang iyang birthday? Nagduda ka? Uwa, uy. Nangutan na lang, good. Wag ko mahinamdom, friend, kung sagad ang birthday ni Mama. Kasi diyang nagtipon pabipuyo, sila raman si Papa ang mag-celebrate. Uwa na siya maghikay sa inyo. Ambot lang. At tingali, kipagkonsensya na siya ni Papa. Tungod siya pagdaog-daog na ko. Ipadamgo ko nun siya. Maayo hinuon. Pero, magbantay lang yung ka, friend, ha? Kung mo man yung ka. May kalagot pa si Aldo ni mo. Ay kabala ka, friend. Pagdalang yung kauban, friend. Tuod, no? Oh, sige. Ako lang pa ba nung si Brad? Mahal ko ni mo, no? Unsa man di ay. Pero, hindi ko yawan good ko, friend. Sa ako pag-adto sa birthday ni mga madalang? Dili, uy. Oh, usam di mo gikuyawan. Sa final sa Campus Queen. Tingali bayag, madismaya ka, ha? Kung dili ko makadaog. Ready na ang kwarta, Gaw. Gaw, sorry ha. Nagamit gininuna ko ang kwarta sa kumpanya. Ay, nga nang mag-uul man ka, uy. Nga imo man ang kwarta. Dili gaw eh. Nalimot ka? Nga imo maning kumpanya? Mag-agi pa ba sa board ang kwarta nga akong gikinahanglan? Imo maning bayaran, inig due na sa trust fund ni Papa nimo, di pa? Oo eh. Kinahanglan mo bayaran yun ang kwarta nga akong gigamit. Hawa kay kompromiso ni anak, Gaw. Ipalihugod akong tawag ni Atty. Sacramento, Gaw. Okay, Gaw. Og ang titulo, ha? Ayaw kalimot sa pagpangayo ni Kang Dadang. Ako nang gipangayo daan ni Mama, Gaw. Ako naman siyang gitawagan. Auto na ikaw, nanawag si Mama Dadang na ko. Nga naman ko, no? Gipadam ko kuno siya ni Papa. O nangimbitar siyang birthday. O Umato ka? nagkasaad bang ko niya, Gaw? Hatagal na nagog higayon, Gaw. Wa ka mahadlok? Tingalig ila kang binuangan. Parehas lang mo doon si Pamela.
Pero magbantay sa kugaw. Kung doon na sila idalit ako, sila may paunahon akong kaon. Gaw, duda ba ako anong lakawa? Ingon si friend ako, kinahanglan ko nung nga may dakong kauman. O nauna-una na ko nga si Brad Imong na akong dadon. Okay raman tingali. Bahala ka, Gaw. Pero pagbantay ba yung taon? Aldo, pag-ilis dayon. Nga naman, Gitawag na ta sa ilang abogado. Tuan ako do ang kwarta. makuha na natong kwarta. Pag-ilis Good! dayon. Good ka diha. Ilis Very na yun. good. Mo din na nga, tulong akong kamot. Kay milyon na di ay magunitan ng kamuta. Og doon na natay ikaandam sa kamatayon sa inotel. Hoy, tingalig masulti na nimo dito sa law office, ha? Ha, gibuangan ka na ko, ma? Wa pa. Joke. Tarong ba? Ay, nanasad ka na imong panuyo. Muwa nasad ka. Naibaw ka, gidhada, ginuto na kay ng atong kwarta. May papahawaon naman gani kung katabang. Papahawaan na lang na silang daan aron kung sungugon nato ni Baya, way makasaksi. Nagplano na ta ni anak. Sige na. Pag-ilis na diha. Mayo kay nag-una ka, Henry. Kinahanglan unlang gid ako sila, attorney. May gikondisyon man ko ni mamadadang. Unsa man ka na? Nga una mahatag ang kwarta. Kinahanglang iuli niya ang mga titulo sa yuta ni Papa nga tuwa mahimutang sa aparador. Katugong nabutang siyang last will and testament. Husto tod. Wada niya mahatag? Wa, attorney. Duda ko, Henry, nga naggamit nila ang SPA. Mayuta na gyud tingali nga nahalin. Mausab na akong duda, attorney. Kinahanglang pangisgan gyud nimo ang pagbawi sa mga titulo, Henry. Imo man to. Busa angay lang nga ihatag nila nimo. Mahimo mong gani silang ipapreso kung may nabaligya man gyud sila. At ulas lang pabuton, attorney. Sila na karon. Come in. Ganina ra ka dong, hindi. Di pa kayo dugay. Murag nagdungan-dungan natin sa pag-abot. Hain na nga mong kwarta. Ang titulo, inyo ba gida? Kinahanglan bagid nga mahatag namo ang titulo. Una namo madawat ang among kwarta. Inyo mang kuhaon ang alang kaninyo. Kinahanglang makuha sab ni Henry ang alang kaniya. Siya'y gibinlan ni Mr. Lastimosa sa mga titulo. Kinahanglang magunitan niya ang maong butang. Wa na problema, Dong Henry. Envelope ha, envelope. Na, ako gining gisiguro sa pagbutang ng envelope. Aron dili ka magmahay na ako. Salamat kay ma. Torne, ako na isalig ni mo. Salamat, Henry. Suma sa sinuwat nga last will and testament ni Papa nimo. Napo ni katitulo. Kung makuangan, di pagid namo makuha ang kwarta. Ay nagudayan ka sugo, Aldo. Kay karon man mo gipanhi, karon mo hatagi. Dali Aldo, ayaw lang gud pagdali. Abi lang ka ni Dong Henry, hangol gyud ang kwarta. Torne, ihatag nila ang kwarta o kupirmahin. Kana, hain man ang akong pirmahan ng torne. Oh, ingon ka man, dili ka hangol. Nganong apurado man ka mo pirma? Aldo baya, tako man lang na imong baba. Ari ka perma dire, miss. Mrs. Oy, Miss Gutaon, asawa ko kong paeng Mrs. Sas, mama ay. Ay na lang ko pagreklamo diha. Wagog ka pakaslim papa. Ay, baya ni mo, Aldo. Baby, torne, ako'y unang mo pirma. Ya, humana mamig pirma. Hay mga among kwarta. Mao ni mo, Aldo. O kinisama, mo imong bahin. Hala, ingon di ay ini kadagan ang 3 million pesos. Hala, binandol. Katuskig pa baya ini.
Ma. Hala, Shh. hala. Ayaw ko palata nga naong kag sapi. Sa! Mihaw ka maguna ng binandol nga Hoy, kwarta. hoy, animal. Dili ang kwarta mo akong gihagkan. Kung dili, si Paing. Gimingaw na hinoon ko sa akong bana nga si Paing. Paing! Kung asa man ka paingon, daghan kayong salamat sa imong kamanggihuna-hunaon, ha? Bisag patay ka na, pero imo in taon ming gipatilaw sa imong kwarta. Aw noon, gisilbihan ka baya na ako. Gusto na mauy. Nagdrama namin noong ka diha. Torne. Doon na kay bag diha. Aron sudlan sa among kwarta? Bitaw torne, wa manggod ko magtuo nga ingon ini di kadaghan ni kwarta, ha? Chike mo tayo mong ihatag ninyo, ma. Pero tingalig, masuko na sab mo. Ayaw. Nganong imo kong taong chikihon? Imo pag iming haguon sa pagpailis? Naana ninyo ang inyong gikinahanglan. Unya ang masuko pagid mo, ha? Ay, nagdana lang unta mong bag. Torne. Torne baya. Usa may sa Wa militar? di kay bag, torne, no? Na, ay nalag pangayog bag, ay Aldo. Ato na lang ning puyoson. Unsa? Puyoson na ni sinina. Torne, May ani. Taas man ni ako sinina. Torne, basig doon na kaya kong envelope. Tagayin lang sila. Envelope? Ihatot na lang mo, ma. Araw di mo maglisod. Mananaw ko. Sure, torne, ay tanawa diha. Dong dagan keng salamat. Buutan kagyud. Karong Domingo ha, ayog kalimot. Karon nga doon na may kwarta, lutuan ta kag lamian nga pagkaon. Ay lang pag na, anak, ma. Basta moadtor ako. Ay lang paghagos pagluto para nako. Uy, di na mahimo dong, uy. Basta ha, karong Domingo ha, magpaabot mi nimo. Imo pagid silang gihatod? Ogaw. Wa sila mauwaw? May uwaw ka itong mga tawhana, gaw. Unya, nahusto ang titulo nga ilang giuli. Kuwang og duha. Unsa? Mato di attorney, watay ang kabalakan. Mato ko siya sa Register of Deeds. Iyang susihon kon nabalhin ba ang titulo nga nabaligya na. Kunwa, Sila na igugdon siya nakapalit. labing maayo. Unya, mo ato kabagyod sa birthday atong dadang? Nag-imbitar man siya. Mato ko. Ako tanahon nung silang buhaton ako. Oy, mama. Mama! Simba ko intag madayonan ka. Nagsigi ka magkatawa diya samtang nagligid-ligid kaniya ng kwarta. Oh, saon? Karon pa ko makakitag ingon ini kadagang kwarta, Aldo. Saba diha ma ay. Kadto na yung halin sa yuta. Nga una na itong nabaligya di ay. Chike, may gibayad. Aw. Kinahanglan mapunan pa ni Aldo. Karon nga doon na sa kwarta si Aldo. Nahadlo ko nga may buhaton na sab siyang dautan batok na ko, friend. Ni ako friend nga makapugaw siya kay Hilad. Labaw sa nan. Doon ay labaw pa kay nako nga manalipod nimo. Agtuwa sa langit. Dili ba? Nangayom nagsahin aron pagmatuod kag kita gyud. Ambot. Ambot ba nga nung mubati magyugog kahadlok? Nahigugma mo ka nako. Magpagkasal lang ta, friend. Unsa? Kung magkasal tan duha, dako na kong katungod nimo. Dili kasal ang solusyon ng gibati kong kahadlok, friend. Nakasama sad ko kong Aldo. Ako siyang gipalaom. Friend, ayaw ko ka-stress. Ayaw kalimot kakarong gabi eh. Mao na ang inyong final night. Ug ugma, mabaniog na kinsay Campus Queen. Dili ka ako maratol, friend. Naara ko sa tubangan. Kung mubati kag nervyos, tanawa dayon ko ha. O sa lang kakidhat, mahinumdum ka na unsa imong itubag sa question and answer portion. Ikaw, Gyud.
Bagus bagus kong mahal. Baby, akong baslan og kiss, be. Love you so much, friend. Love you more, friend. Kuha niya, kuha. Kuhaon ta mangani ka nga dili pa ikay campus queen. Karon pa ka. Ayaw gud paniguro, gud. Musamot man akong nervyos ni Muda. Mo pahuway kag mayo karon ha. Ang imong mindset nga mudaog yung ka, okay? Basta kuha, abay ako ha. Murag, muuban ra ba sila si mama ug papa? Moral support. May noon, daghan naming mobiba nimo. Basta friend, mudaog ka lagi. May motor man nga misod. Mami! Ay, naunahan ba yung kuskanahan ko na anak? Ma! Upalit man untak kog auto, bisag dili good brand yo, basta dili po daan. Nagpalit kog motor, ma. Yates ra. Auto unta to'y imong gipalit dong, aron makasakay tang do, ha? Himuon day ko nimong driver. Gawas pa, ma. Unsaon pa man nimo ng auto? Ngawa ka na may kontakon nga buyer. Ay, anogon ba ya, oy, nga wa na to mahurot og baligya ang mga yuta. Ay nalang paghuna-huna niya na, ma. Tingalig ikihan na gyud ta sa inutil kung nahurot pa natog baligya. Dali ra gyud mahurot ng kortaha Aldous ah. Bisag unsa may imong nahuna-huna ang paliton, imo man gyud yung paliton. Gikinahanglan ako ang motor, ma. Aron masunod ko ang mga lakaw ni Pamila. Pamila na sa. Dili ko mahimong kalimtan si Pamila, ma. Mabuang ko maghuna-huna. Nga wag ko makatilaw niya. Moadto man ka ta sa bahay nga gihatag nato ni papa nimo paeng. Ugma na lang. May lakaw ko karong gabi eh. Asa man ka? Mutanaw ko sa beauty pageant sa eskwelahan. Hubgon kong ako mga mata sa pagtanaw ni Pamila. May kuba man ang akong dughan. Unsa makaibuti pasabot ini. Sundon ko ang gitambag sa akong friend nga dili magpa-stress. O aron dili ko ma-stress. Ako siyang tawgon. Uy, may bagting man ang akong cellphone. Si Aldo ang nanawag. Ako lang siyang tubagon. O hangyoon nga kung mahimo. Magpabilin ming managhigala na lang. Hello, Aldo? Wali ko ni mo papasa sa imong phone book. Nganong ako ka mang papason? Nga friends man tang duha. Hapit ko na ikaw mamahimong asawa, Pamila. Aldo, Ang kuno nako, daghan ko mga girlfriends. Pero kani adto ra to. Ako na silang ipapasa kong una-una. Sukan lang ta nagkarelasyon. Aldo, please. Hatagin ako sa kalinaw. Gikinahanglan ko kaayo ang peace of mind. Hatagan ko ikaw kalinaw. Samtang ako murag buang nga magsigi ko na nimo. Sorry sa nahitabo. Pero, mahimong gituyo sa kahigayunan nga wa madayon ang atong kasal tungod kay dili ko makahatag ni mo kalipay. Tungod sa inotel? Please, Aldo. Kung tinuod kang nahigugman ako, imong sabton ang akong kalipay. Ako ray magkahatag nimo kalipay. Sorry, Aldo. Gusto na ko mo pahuway. Kani adto pa gyud. Pero may lagi ka mo pahuway. Pero may lagi pahuway ang imong irason ako. Mao di ay. Kay wa ka di mahigugman ako. Dili ka di ma-enjoy uban ako. Bye, Aldo. Misamot naman hinuon ang gibati kong nervyos. Tungod sa pagpanawag ni Aldo. Bibati na ako kahadlok. Animal! Gi-off ganyang cellphone. Pero sige lang. Dili ko ikaw papahuwayon, Pamila. Human na mo sunugan ni Mama ang bahay nga amo or gipuyan uban sa inutil. Dili na ko makatukot nga dili ka ikauban. Magmahay ka, Pamila. Magmahay ka. Ganong imo kong gipalaom.
Nganong imo kong gihagad og kasal, gawa ka man ay mahigugman ako. Muhila kag dugo, uban nako. Ha? Bilang na lang ang araw ninyo, Pamela. Uban sa inotel. Wow. Hoy, malibat kag tinanaw na ako, ha? Di ko po lang magsigtanaw ni mo, friend. Oh, ganun nangupaw ka man. Wa gid mawa sa akong huna-huna ang gisulti ni Aldo ganiha, friend. Walay ka mo to, nga andam kong manalipod ni mo. Nga andam kong ibuhis ang akong kinabuhi. Dili ka lang niya maangkon. Traidor si Aldo, friend. Pila ra may akong kusog aron musukol niya. Basta ayaw lang yun pag-uban niya. Singgit kung iya kang gunitan. Hinoon. Ipanumpa ko. Nga kung iya man gyud kong maangkon. Maoy maangkon niya ang patay kong lawas, friend. Dili ka na mahitabo, friend. Oh, may gawas na sila sa mama ug papa, friend. Manlakaw na ta. Nananghid ka na sa imong asawa nga dili ka makaulig sayo karon? Manamis, ako siyang gingnan nga doon ako i-date. Unsa? Ay, joke ra, miss. Oy. Pagtarong diya imong ha? Makahimo ka ko pag panamastama sa akong head. Kaning, miss, asa mo dita? Final night ron nila ni Day Pamela. Final night? Sa ilang campus queen pageant. Uy, apil day si Pamela. Siya napilian sa ilang department. Lipay, kaya na si Dong Henry, miss. Sa tanaw nako, mas excited pa si Agaw kay ni Day Pamela. Kuwapa man sa si Pamela, miss. Uy, kaning, unsa ba ang oras sa mga to, miss? Karong taod-taod, tuwa na gani si Agaw sa ilang Day Pamela. Muuban man sabdi ay sila si tita ug tito. Dunay pakal dito, miss. Wa, uy. Pero, aron dili magutman, mga untang daan. Uy, ayaw lang, miss. Uy, ayaw dugaya. Sas! Isa pa ang motor Aldo, oy. Makaputol sa kong plano unsaon pag sunog ni Baya nga maapil atong inotel. Dili mahimo mo gamit may gasolina. Kay manimaho man. Ma! Ah, Ma! Darakoy! Limbal! Letse! Oh, unsa ka diya? Mapabgay mo pag-abot, mamalikas ka dayon. Gipag Unsa nga man? cellphone ni Pamela. Oh, mao di ay ni balikas ka diha. Ha? Lingkod. Relax lang. Nganong manawag mo sad ka atong babayhan na? Ikaw ra gyud naghatag og nagpatunto sa imong kaugalingon, Aldo. Ako kuno siya hatag kalinaw. Pwe! Magmalinawon siya samtang ako gihamok sa kaanugon nga wa gani ko makagakos niya. Bida! Lamia gid untang magligid-ligid mis kama samtang maggakos mi. Hilom di Aldoy. Imo lang yung giputol ang akong paghuna-una asa magsugod ang sunog. Ako lay mahibaw ana ma. Bubuan ko ni usa ka taro nga gasolina. Olbo man gining bahaya ba? Hoy, unsay gasolina? Oh, sunugon man kaning bahaya. Di bubuan og gasolina. Ay, dali ratang mamatikdan ana oy. Kay manimaho mang gasolina kini baya. Ayaw nang paggamit og gasolina. Unsa man di ato gamiton? Maunay patabangan ko nimo. Kung unsaon nato nga mogawas, nga aksidente ang pagkasunog. Kana bang dili tinuyo ba? Ha, kasabot ka? Ha, letse. Oh, asa naman sad ka? Mato ko sa eskwelahan. Tagbawon kong ako mga mata sa pagtanaw ni Pamela. Hayaga ko din ni miss. Kay doon na may okasyon. Wala gina makita si Dong Henry. Ay, tingalig nag-stage mother ni Day Pamela. Ha?
Miss, Oh, ano ka imo? Sa imo nakita? si Busing Aldo. Ni Miss. Aligre na kay sa sod. Tingarig mi paso ng mga kandidata. Ug usa na ni ana, mao si Pamela. Buta na ako, bi. Ay, kingas. Ay, Oh. Imong, ikaw din ni Busing? nganong ni amang ka? Ni asam gani ka? Tarong akong tumaga. Ay, Butangan ta ka. yung sa man ka magtubag, Busing. Ni ako, ni asam ka, tingalig, parehas nagtuyo. Mutan na ako sa mga seksi. Ing nagsukma ka. Iyo, Busing, uy. Sukmagon? Ay, tingalig magkagubot ang mga tao sa sud. Na, musing kiti kong mayo, imo kong sukmagon. Sa? Nga na imo? Oh, Busing Aldo, misay. Iya kong sukmagon. sa? Tingalig, hinayunan ko na hinagsukmag. Nabuang ka pa. Dayon lang ta ka. Saman! Halamis. Saman! Basta buang nga gini mo, oy! Dali na imong, musuda ta. Nakakita na nako si Agaw Henry. Mugawas ron to siya. Unsa? Diyan na, boy! Hala, asa ka, Busing? Nahadlo ka? Aray mong oy, pasag ditong kanahan. Animal gini si imo. Dalag buisit. Arila ko agi sa pikas. Kala dili ko makita si Inutil. Di man tuman gyud sa Inutil si Pamela da. Pero gusto ko mo tan-aw niya. Humana ang question and answer portion, Gaw? Mayo noon. Nganong nadugay mo pagsud? Ang angdong. Nakitaan ko ni Busing Aldo. Niya si Aldo. Misirit og lakaw sa dihang miingon ko nga nakakita ko nimo nga mugawas. Murag, nakakitag multo si Busing dong. Midalig lakaw, oy. Walang noon ko makakita, da. Usa man, maayo makapagkatubag ni Day Pamelas pangutana. Maayo eh. Wa na kilaing mo daw gaw. Ang ako ng ever dearest friend. Uy, dong. Saan mo na nang gawas? Apil na sila? Ay mga dancers na sila imong mag-intermission tingali. Una i-proclaim ang Campus Queen. Animal gini si imo. Nagsamok-samok ka lang yung buanga ka. Wala hinong ko makakita sa pagpaso ni Pamela. Kaayo ba yung pamusilo ng mga tawhana? Magpaabot lang ko. Tingalig mo balik pa sila sa pagpaso. Pamela, ganun di ka naman mawasa kung huna-huna. Wa man ko makatilaw ni mo. Let's see. Dong, Niya pa ka si Aldo. wala tingali dong. Midali mo itong biya. Siguro mo. Ha? Lilian lang ko sa gawas kung ni ako ba siya. Uy, ako gay mo gawas, miss. Kahibaw biya ka. Sa'yo na kong tudso na itong tawhana. Sagdin lang to siya gaw. Inig panggawas na to. Di na gyud ako biyaan ng akong friend. Talawan sa nimo imuoy. Kung mong good miss ka ng laliman sa katong busing, miss. Labi na gyud doon na ito giluklok sa iyang hawak. Kadako na kong patay, ana. May arma si Aldo? Wa may nagbagal sa iyang kilid gaw. Talawan lang yun is imong. Ako dalay susi gaw kung ni apa ba siya. Ayon lang gaw. Inig humanoon, una mo gawa si imong. Aron masiguro na to nga way nag-attack sa akong friend. Mayo pa tuod, miss. Iniguman, muuna lang tagawas. Naman na ang sayaw.
Tingalig isunod na ang katapusang paso sa mga kandidata. Mayon tagmapaso pa sila sa pamila. Sa muka sa ning nanawag ay. Hapit na mong gawas ang MC. Ako lang tubagon. Oh, si mama kini nanawag. Hello, ma. Ngano nanawag man ka? Aldo, may nahuna-hunaan akong paagi. Unsaon na to pagsunog ang bay. Mama sanoy. Unya na lang nagpauli na ko. Hain pa man di ka. Di aligi ko sa eskwelahan. Mitanaw ko sa beauty pageant nga apil si Pamila. Unya na lang ko na magsulti mahitungod na be. Nahadlok man gud kong malimot. Unya na lang na sa muka sanoy. Tingalig mo hatag nag-final round sa pagpaso ang mga kandidata. Ay, mama. Kagwapa gini Pamila, ma. Alukon. Huwag ko makakita sa iyang swimwear. After the final walk of our candidates, we will announce the winner who will reign our campus this year. And our Campus Queen 2020. A big applause for Miss Pamila Del Rosario! Fred, I love you. Animal ay, bisinggit pag yun og I love you ang inotel. I love you both, Pam! Friend, wag yung ko masayop, no? Friend, salamat sa imong support, ha? Ikaw mo'y ako inspirasyon ng gabi una. Ako si pagkaksa ni Pamila, be! Aldo, ayaw yun pag binastos niya. Gano'n naginaksanay mamong duha. Uya ka na ebog ba ko? Ako na siya si Pamila. Gusto na! Pida ni mo. Ako naman utang asawa si Pamila. Pero imo magisig ilog na ko. Dili ka bagid makasabot, Aldo? Wa ko mahigugma nimo. Lisod ba ko ng sabton? Lisod sabton sa tao nga nabuang pag-ayo ni mo. Nga nun eh. Muga ko sa utak ko Pamila. Tita, kay nalipay kay ko nga nakadaog siya. Pero, gipugnan ko nining inutil. Aldo, kung dili ka gusto nga manawag kog sikyo, palihog lang. Biya na dinhi. Oh, bida, no? Nalimot ba tingali ka, tita? Nga hapit na kumusangpit ni mong mama. Kay kaslo na utamin doon si Pamila. Pero tungod din ng inutil, nabulilyaso ang among kasal. Unya karon, ako na imong pabiyaon din, he? Marika! Bida, ay alam kong bital-bitara, ha? Bugawas ko din, ay lagi kong bitara. Kahit kang pasabto na. Busaan to tas gawas. Marika! Buhi lang ko, bugawas ko! Litse! Daghan kayong salamat, Henry, ha? Yung ati kaso, ma'am. Dili ko pasagdan nga mahilabtan ni Aldo si Pamila. Ay, imbis malipayon ta karong higayuna, kay midaog yun si Pamela. Pero nagsamok-samok pag itong bastos nga Aldo. Friend, Ayaw pa daw sa hadlok, friend. Agad ta mag-celebrate ng imong kadaugan. Dili na lang ta mag-celebrate, friend. Mamauli na lang ta. No, parehas na nga bidaog si Aldo siyang pagsamok-samok nato. Kung di ta mag-celebrate, kinahanglang mag-celebrate ta. Niya sila si Agaw Barbie og imong. Angay lang sab nga si Pamila mo'y mudaog misoy. Kitan ano ko sa iyang mga kontra? Ay pagkalayo aragod nila. Oy! Malas magamanggod! Saman? Ay, Parang ka? Ikaw din na, busing? Pura ka masag og way mata, Aldo, eh. Pataka ang lakag panasmag. Ayaw ninyo pun ang kainit sa kong oron, ha? Tingalig, ikaw rin ako mahungawan. Oh, ngano ka? Ngano may tako pa ka? Nagtuo ka nga santuson ko ning babayhana? Labaw pa ng hilabtanon?
Sige, be, suwayay ko no. Oh, sir, kini sila eh. Nanasmag na ko. Yan na mo eh, mga busit. Mga litsi. Asgang hanggawa. Si Nanasmag. Kami ninuwi pa sa nginlan. Uy, Dali na imong uy. Tana, muduol na tanilan diday Pamela o Agaw Henry. kupahag yung pamilya eh. Hilom diha uy. Lagi, kalayo ratong imong kontra. Magkabunga-bunga pagod ang tubag sa pangutana sa judge. Pero ikaw, gikilaw lang ang in-English, oy. Ang namay tigdiktar na ako pinaagi sa sinyas ang akong friend. Mao di ay nga inspired kaayo kami tubag. Ay, gayagin mo tuwa na. Right, hindi akong friend. Oh, mag-celebrate na ta, ha? Asa, dong. Si Kuan ba, si Busing Aldo, nang hagis na ba to? Hapit ko masok magi. O siya? Si rin na nasmag. Unya, mamasangil pag yun. Friend, ato na lang tas bahay mag-celebrate, uy. Magpa-deliver na lang ta. Kami na lang si imong ang moadto sa restaurant ug among dadoon sa inyo. Mahago na kaday. Ay okay lang uy, basta dili lang tahamukon atong Aldo. Unsa to imong plano, ma? Sound sa ba? Sa pagsunog ko din ni Baya. Oh, ngano na interest naman ka? Wa ka malingaw sa imong gitanaw. Na, puwerte gina akong lingawa, ma. Misamot ang akong kaibog ni Pamela kay guwapa kay siya sa iyang gisulob. Baya ni mo Aldo. Siya pag gimigawas nga campus queen. Pero miadto gid ang in-hotel sa backstage. Ug ako ginakita nga nakigaksanay siya ni Pamela. Unsa? Tungod sa akong kalagot, mihangyo ko ni Pamela nga ako na siya mugakos. Unya, misugot sa Pamela. Ay, ang in-hotel. Mauiwa mo sugot. Pida lagi. Hoy, maigo ko anang imong huyad. Huyad ba ya? Maigo ko. Otro sa tong inahan ni Pamela. Oh. Miduol. Gihadlok pa kog sikyo. Miadto ka lang gidi ay. Aron magsakit-sakit ka sa imong doghan. Bida lagi. May armas pa lang ko. Patay magitong in-hotel pa. Unsaon pa man nimo sa pag-enjoy sa imong minilyon kung mapriso ka? Ha? Uyo, Aldoy? Tabangi hinoon ko ay. Aron ma-perfect ang akong plano. Friend, mamalik ta sa monasteryo. Ganahan ka? Gusto kong magpasalamat. O, sige. Kaya sa may mong gusto. Humanon niya sa tong klase. Magpasalamat ka no kay ikaw mo inahimong campus queen. O ikaw gyud queen sa umulon kong gingharian. Uy, dugay pa nang mahitabo, ha? Ay, kabala ka, friend. Bosya kung gusto nga maandam ng tanan. Una ta musod sa kami niyon. Kinahanglan nga di magmahay ang umaabot itong mga anak. Nga ako mo ilang amahan. Nagiskot naman ko kag mga anak. Oh, nga naman. Di ka gusto ng mga anak? Ganong dilikod. Labi na gyud kun ikaw may ilang amahan. Ganahan kay ko makadungog anak da. Pero kung magminyo na ganita, friend, i-enjoy una nato ang atong panagtipon. Unya na lang ko pa mabdusi. Mahadlo kang maguba ang imong figure. Of course not. O siya kaya mo itsura, friend, no? Kung mamablos na ka? Tingalig lainan na ka magtanaw na ko, ha? Tingalig mangita kag dili mabdus. Uy, imo man ko kung gigakos. Gusto ko lang ipabati ni mo. Unsa ka kabililhon siya kung kinabuhi. I love you, friend. I love you too, friend. Short circuit lang ang lagmit hinungdan sa sunog ba? Kanang giingon nilang faulty wiring. O kanang aircon nato sa sala. Mo'y gubon. Aron mag-short circuit. Daan naman sa mong aircon. Asa man din mo paim na audios ang in-hotel nga dunay sleeping pills. Ani lang sa sala. Pero time pa dili ka siya mahibong nga anhim nimo siya sa sala pa kana ang in-hotel. Unya paim na audios. Espesyal good nato siya nga bisita. Natural nga kuntudo nga akong pagsilbi niya. Og anhin ako siya pakana sa sala.
makabaw sa ko sa inotel. Yaw na pagkatawa, Aldo. Wa pa mahuman ang atong plano. Ano? Nagtuod ka ma nga mapalpak pa ang atong plano. Wa kinahanglan matuman gyud nato ang atong plano. Og sa higayon nga mamatay na ang inotel, kita na gyud unya mo'y makasapupo sa tanang kabilin ni Paeng. Maugi ka na mahitabo ma? Unsa pa man di ay? Kung mamatay ang inotel, kinsa pa may laing mabinlan sa kabilin sa iyang amahan. Di ba? Kita man, kita na. Dili ko atubang sa inotil ha. Hindi man kamo atubang. Lodon ko magtanaw niya. Gawas pa. Sa higayon nga moanhin na siya din og mukaon sa imong gidalit niya. Akong tawgon si Pamela. Imong dadon dinis Pamela? Dili oy. Ako siyang tawgon og pahibawon nga na ospital si Henry. Dadon pa din nato sa ospital ang inotel? Dili. Gusto nato siyang patyon. Unya, dadon na hinog ospital. Ay nga nung naghisgot man kag ospital. Oh, gusto lang akong linglahon si Pamela ba? May taxi na nga mag-waiting. Idig panawag na ako niya. Inikabot ni Pamela, ako na siya pasakyon sa taxi. Unya, dadon ko dayon siya sa adto mi paingon dito sa langit. Dito mi mag... Ambot lang ni mo, Aldo. Ang imong kinabuhi, imo lang yung gigahin na atong babayhana. Wala ko makatilaw niya. Wa ko makatorjak. Anak na yung imong gikahinog na ni Pamela. Turjak. Ha? Abi man to na ako. Kung nahigugma na gyud ka. Pre! Uy! Ikaw ba? Ikaw man itong miadto sa opisina, no? Kay nangitag trabaho. Unya, man, doon na kay trabaho, bay? Ang tinuod bay, wa man jud ko mitag trabaho. Ha? Sugo man ko rin Boss Aldo. Aron pagsiguro kung uya ba gyud sila ni atong Henry ug iyang tusonon. Kasi tubag sa kumong tawagon. Uy! Sindikato na ka? Nainatiyog ni bay. Sigog tawag niya. Aron pahibawon nga gihanting siya sa iyang private army. Sabi nila, walang araw. Mapulgar na kaha ang daotang plano ni Aldo. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa katapusang sumpay ning atong sugilanon. Ako, imo bang higugmaon? Sinuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Gidalit ka nato sa RMN Drama. Kung sakali mo, ika'y mga kahit ngayon, nandyan ka na. Ug mo to ka listeners, ang part 15 sa dramang Ako Imo Bang Higugmaon unya nalipat ko asa na to dapit adara. Si Lerma Susukim to'y last na kong nibasa, no? Nagisgot siya nga dapat ito nga ang Ginoo kanunay aron natay kadlukan ang pingan gyud ang atong gugma labi na sa mga magulang. Tama, Lerma Susuki, no? Salamat bugay, no? Nya Puan Prince, good morning sa tanan. Salamat ani na po dyan. Isa pa yan Puan Prince. Si Clotel Dilandas, good morning idol. Okay lang na idol kahit matagal ma-upload with duha ka heart. Si Lilibet is Bakulaw, idol. Sige jud, sunod sumpay. Salamat minaw ko while ga work na kay headset. Hehe. Salamat Lilibet is Bakulaw, no? Nya salamat pud Clotel Dilandas, no? Maminaw jud bisag magpaabot yun bisag madugay ta upload, madugay ko upload, paabot niya po. Salamat kayo sa pagsabot. Junbert Bagyo Sumundong, shout out na po loads next episode. Hihihi. Salamat, shout out mo Junbert Bagyo Sumundong, no? Salamat is pag paminaw kanunay, no? Pag atang sa mga
upload na to. Cindy Bautista, thank you so much idol sa sumpay akwa gyud ning giatangan. God bless you always with tulok heart. Salamat kayo Cindy Bautista no sa imong makanunay pagpaminaw o God bless pud nimo. Si I am Charis, salamat sa pag-upload sumpay with emojing nagpayom. O sa pa yan, I am Charis, salamat sa makanunayong pagpaminaw. O si Jubert Ribosto, thank you dol pa shout out sa sumpay sunod makawala sa problema. Love you dol. Kinaganang heart niyang comment. Salamat Jubert Ribosto no, shout out mo na. Puno ginigugma kay kinaganang heart god. Muna siya no. Muna ka kuan gyud spread love not war no. Mga salamat Jubert Ribosto. Si Concepcion Logronio, dol asa naman ang mga sumpay ani, mao na nang sumpay sa aning dramahan no. Pasensya kay nadugay ta nya, nakdan puglod. Muna. Josephine Sirato, salamat kay sir sa pag-upload ning episode ganahan ko. Uway sa payan Josephine Sirato no, salamat bus kanunay pagpaminaw ug maura din tanan comment. Marang maura jud ni tanan siguro ka audi. Kaya ato manina naman na magbasa no mo ding kuan murag na kuan na siya ba di na kita tong daghan mga ka-listeners no ay na pa di lagi nabasa na tanan subay nagbalik ba ma-sure maura to mga ka-listeners ang mga comment no maging vlog na po ko sunod sa kuan sa buwak nga salamin mga ka-listeners no kay aron masumpayan na to no kay thrilling na po itong dramahan no. Ya kini naginapos na, no? Naginapos katapusang sumpay na inyong atangan. Magatang na mo sa katapusang sumpay mga ka-listeners, no? Salamat kay sa pagminaw. Panikamutan na ko ma-upload ang katapusang sumpay, no? Basin ugma puhon. Pero to sa kahinay sa Lord, basing masunod adlaw mga ka-listeners, no? Inaot lang ko sa inyong pagsabot. Mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.